alang sa kampanya seryo sa Davao del Norte, matuwag nga aduna la may duha ka political family nga nagahimo og tagsa-tagsa nilang political dynasty aron gunitan ang pinakataas na posisyon sa tibuok probensya, ang pagka-gobernador kung di manggani ang pagka-congressman sa usa sa duha ka distrito sa probensya sa Davao del Norte. Ug mao kani ang political family o clan sa mga Del Rosario o Floyrendo. Sa kasamtangan, ang nagagunit sa posisyong pagka-congressman sa Distrito 1 mao si Congressman Antonio or Anthony Del Rosario nga anaa na sa iyang ikaduhang termino o midagan karon pagka-gobernador sa iyang ikaduhang pagsulay na musunod sa iyang amahan na si Governor Rodolfo Del Rosario kinsa usab anaa na karon sa iyang katapusan termino. Si Anthony Del Rosario giagmangan karon ni Vice Governor Victorio Baby Suway Baguio Jr. Ang mga Del Rosario anaa sa bando sa Liberal Party, samtang si Vice Governor Suway Baguio midagan nga independente apan giendorso kani ni Presidential frontrunner Davao City Mayor Rudy Duterte. Sa laing bahin, ang ikaduhang distrito sa lalawigan gihuptan sa angkang Floyrendo na nanag-iya sa Cadeco, ang numero 1 kabindes banana producer o multi-billionaire exporter nga kumpanya sa saging sa tibok nasud. Ang kasamtangang representante sa pamilya sa natad sa politika mao si Congressman Anton Floyrendo Lagdamio Jr. kinsa ana-ana sa iyang ikatulo o katapusang termino. Busa, mibalik karon pagdagan ang nailang top honcho o opisyal sa Cadeco o gibantog ni usa ka political kingmaker sa Distrito 2 na si kanhi Congressman Antonio Tony Boy Floyrendo Jr. Wa siya kaatbang karong umaabot nga pinilahi. Anaa ang pundok ni Congressman Floyrendo sa kaugalingon nilang organisar ng local political party na mao ang Kusog Baryohanon. Ang mga Floyrendo o Del Rosario na ilang manag-uban ng mga pamilya sulod sa usa ka clan o kay si Governor Del Rosario igsuon sa asawa sa mipanaw na unang tag-iya sa Cadeco ang gibantog na unang patriarko sa clan na si Don Antonio Floyrendo Sr. ug matod pa si Del Rosario tuo nga gamot ug manager ug vice presidente ni Don Antonio sa Cadeco. Apan kahinumduman nasa niadtong miaging 2007 nga pilihan ang unang pagsulay ni Congressman Anthony Del Rosario sa pagdagan pagkagobernador nahimong usa ka dakong mitsa sa pagbuto sa giingon na away sa pamilya on family feud tali sa mga Floyrendo o Del Rosario tungod kay interesado man usab si ex-congressman Tony Boy Floyrendo nga mudagan pagkagobernador tungod kay anaa na pud kini sa iyang katapusang termino pagka-congressman sa Distrito 2. Dakong isyu o kulakabildo kato ni atong panahona nga mibuhagay sa tibok probinsya labi na nagibalikan pagdagan ni Dolfo Del Rosario pagka-gobernador kaliwala sa away kung kinsa ba ang angayan mudagan pagka-gobernador. Si Tony Boy ba na last termer o ang iyang anak na first termer vice-gobernador ni adtong panahona. Human sa mga piniliay nga diin nakuha balik ni Dolfo Del Rosario ang pagka-gobernador, may buhagay na dayon sa media nga gipalagpot sa mga Floyrendo ang gobernador gikan sa iyang posisyon sa Cadeco ug matod pa gibayran kining dako sa Cadeco aging pagwagtang sa iyang interes o partisipasyon sa kumpanya. Giingon nga si Del Rosario nahimong dakong politiko sa Davao del Norte kundi manggani sa tibok rehiyon 11
tungod na pud sa pagsuporta ni Don Antonio Florendo Sr. sa iyang politika. Ang gobernador mao ang patriarko sa pamilyang Del Rosario ug unang napili nga assemblyman sa tuig 1978 sa batas pambansa na nailhang rubber stamp Congress sa rehimeng Marcos. Sa pagkaduak sa probinsya sa pagkatawo sa Compostela Valley, si Dolfo Del Rosario midagan dayon og minaog pagkagobernador sa eleksyon sa 1998 busa nahimo siyang unang gobernador sa bag-ong probinsya. Bunga sa family feud mao ang pagteritoryo politikal sa duha ka pamilya. Mao nga may komentaryo nga naisusama daw sa pelikulan sa iyo ang tundok, sa akin ang kabeti, sa pag-establisar sa mga Del Rosario o political bailiwick sa Distrito 1, samtang ang mga Florendo may concentrate sa ilang naandan nga political bailiwick sa Distrito 2. Busa, sa sunod nga eleksyon 2010, nakitaan ang mga proxy electoral wars tali sa mga Del Rosario ug Florendo diha sa ilang pagsuporta o pag-endorso sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaatbang sa eleksyon. Sa eleksyon 2013, ang duha ka pamilya nagkasabot na di na mag-away o di na maghilagtanay sa ilang tagsa-tagsa ka teritoryo politikal. Gingon nga nakabalikan na ang mga Florendo Del Rosario karon panahona ug natapos ng ilang family feud ug makit-an kini sa ilang panag-uban sa politika. Bisan patuod ang tatang way kaatbang si Congressman Tony Boy Florento, samtang matawag na may formidable opponent o kaatbang si Congressman Anthony Del Rosario tungod sa karibal nga kandidatura sa gitawag nga political institution sa tubok probensya nga si Vice Governor Victorio Baby Soy Bagyo, kinsa may hataas na track record o public service kumparar sa batang Del Rosario, kinsa may katunga lamang nga panahon sa pagpanerbisyo publiko ikumpara sa sobra 30 ka tuig nga pagpanerbisyo sa publiko ni Vice Governor Baby Soy Bagyo, gikan kini nahimong konsehal sa munisipalidad sa Tagum hangtod nahimong vice mayor ug mayor sa tulo ka termino sa siyudad sa Tagum, usa kini nahimong vice gobernador sa probensya sa upat ka termino o 12 ka tuig isip vice gobernador. Ingon nga maglisod pagani nga makatunga si Anthony Del Rosario sa taas na pagpamibisyo ni Vice Governor Baby Soy Bagyo tungod kay sa una pagani nga termino ni Del Rosario natala kani nga nagsigig absent sa Kongreso tungod kay giingong nagpatambal kani gawas sa nasod tungod sa sakit nga lymphoma cancer o cancer sa kaugatan nga giingon niya na iya nang nalampasan. Matawag nga sa tuig 1978 dinha sa pagkapili pagka-assemblyman ni Dolfo Del Rosario mausab ang tuig sa pagsugod sa politika sa mga Del Rosario ug apil na pud ang mga Florendo bisan pa ang naulahi na ilhan nga usa ka Marcos Crony kinsa una pong nagasuporta sa mga politiko sa panahon sa mga eleksyon ni adtong dako pa ang probinsya Davao del Norte. Supay kini sa pagsugod sa politika sa mga Suway Bagyo nga diin ang una nilang patriarko nga si Manuel Suway Bagyo nahimong mayor sa Magkumpo ni adtong tuig 1947. Busa, matawag nato nga miabot ang mga Suway Bagyo sa probensya sa dekada 40 pa, samtang ang Del Rosario sa dekada 70 o may diferensya nga taas nga 30 ka mga katuigan. Sa pagdagan karon ni Congressman Anthony Del Rosario pagka-gobernador, matawag nga ang political family nga Del Rosario ana-ana sa iyang pagsulay sa pagpadayon sa dinastiya politikal sa probensya gamit ang pinakataas na posisyon, samtang maupod kini ang nahitabo sa Distrito 2 sa probensya diin ang pwesto sa pagka-congressman niini ataw na sundan na usab ug usa ka Florendo tungod kay si ex-congressman
Tony Boy Florendo wa may kaatbang sa umaabot na pinilihay. Sa mga nahitabong sitwasyon sa politika sa una, matawag nga ang lalawigang Davao del Norte giposisyonan na sa duha ka pamilya politikal nga nagapatindog sa ilang tagsa-tagsa ka dinastiyang politikan. Sa ilang sobra 3 ka dekada sa pagdala og ma-influential nga posisyon o pag-impluensya sa politikanong aspeto sa probinsya, matawag nga ang pag-atbang sa politika ni Baby Suway Bagyo sa mga Del Rosario, matawag nga umaabot ng eleksyon karong Mayo o sa ka-referendum kabahin sa isyong political dynasty sa probinsya. Si Baby Suway Bagyo nagrepresentar sa ikaduhang henerasyon sa pamilya o clan nga Suway Bagyo. Apan 39 anyos ka mga katuigan, usa si Baby Suway Bagyo mitumaw nga leader sa katawan, human nahimong unang mayor sa mag-upo ang iyang uncle nga si Manuel Suway Bagyo. Di matawag nga nagahimo og dinastiya ang mga Suway Bagyo tungod kay napili sila sa managlahi nga panahon o dili sunod-sunod nga yugto sa panahon, o napili sila sa ilang tagsa-tagsa ka merito o klase sa liderato. Wa ko'y anak si Baby Suway Bagyo nga iyang gipasunod na politiko. Luyos sa duha ka dekada sa dinastiya sa mga Del Rosario Florendo, ang lalawigan ang ilahid gihapon sa problema sa daghang katawhan nga nagkalisod samtang nahimo kining usa ka agribusiness center. Matud pa sa opisyal nga mga estadistika, ang probinsya adunay 1/3 sa iyang katawhan ang anaa sa poverty incidence level o kapobrehon nga nagakita lamang og pang 1 day 1/8 nga income. Anaa na kini sa kapanahunan sa pagsugod sa dinastiya political ug hangtod karon wa pagyud kani napakunhod inay ni grabe pagayod sa ulahing mga kautuigan. Ug ang dakong pangutana sa katawhang Davao sa Davao del Norte, kung ang lideratong dinastiya political ba haum nga liderato alang sa kasulbaran sa dugay ng problema at daghang nagkalisod nga katawhan. Duha lang ka senaryo o posibilidad ang moresulta sa eleksyon pagka-gobernador kung mao kini ang kadaugan ni Anthony Del Rosario, di baka ang kadaugan ni Baby Suway Bagyo. Ang kadaugan ni Del Rosario nagpasabot nga kini usa ka dakong pamusong pangitabo tungod kay duha na sa angkan o clan sa mga Del Rosario ang nahimong gobernador sa probinsya, samtang wa pay nahimong gobernador gikan sa angkang Florendo. Busa meaning maong posibilidad ang pangutana kung may mahimo pa bang gobernador gikan sa mga Florendo tungod kay matud pa mao man kani ang damgo sa pamusong sugar baron nga si Don Antonio Florendo kinsa mao'y nagpalambo sa industriyang saging pang-export sa Pilipinas. Sa laing bahin, ang kadaugan ni Baby Suway Bagyo nagpasabot nga ang katawhan gayon di ay ang mahukmanon kung kinsa ang ilang himuong
manghulog kanila. Kini si Jack Monforte alang sa kampanyang serye sa RUN TV.